and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Niuyo na lang sinuring nga mabalin sa kwarto ni Michael ang iyang anak. Aron mawa na ang kahubos niini. Ngawa na hatagi og kagawasan ang ilang relasyon ni Michael. Nalipay usab kayo ang managigugmaay. Gipapauli ni Vita ang katabang nga si Patring aron mo'y maatiman kang Estela apan wa kini ikahimuot ni Estela. Mauloy ba ka sa inyo? Ay nagbalik ka, Patring? Ay na wala kay katabang. Unya, wala pud stiya nimo kay wala siya makagusto sa imong batasan. Udlong yun yung kwarto mo, ma'am. Mahuman ka des buhat ni mo? Kuhay kog bino. Pagdali diha kay gusto kong inom. Ma'am, ay, maghubog no sad ka. Hala ka, ako rabayay ni awas tiya nimo. Ayaw paghubog, ma'am, oy. Gusto kong maghubog. Kay sunugon ko ng baya. Oy. Ikadong ko ka, Patring. Oy, Dauban ko de. oy, kuya wagon nimo, ma'am. Naparaning ka naman, oy. Kay bawon ako stiya nimo, ha? Kay bawon ako. Wala ko'y bili niya. Gipalabi niya ang salbais kay nako nga parinti niya. Iyang pulsusumpay umangkon. Oy, si Dudong Michael ba yung ipasabot nga salbahis? Wala ko kasabot ni ma'am, oy. Kontra niyang kaugalingon niyang anak. Imposible iyang kinaiya. Sa lagi yaw-yaw mo diha. Wow, ay! Magkuha kong map. Maglimpyo ko, magmap ko ni kwarto ni mo. La, wa pa nagibalhin na si Emily din. Gipahibaw pa tingali na iyang inahan ang gusto ni Emily nga mubalhin din he. Paabot lang, Michael. Agadiyot lang kay tubagon ko na si Patring ni. Hello, Patring. Ay, Ma'am Bita, kuya wag mang kuya ni Ma'am Estela, ay. Oh, nga doon naman siya. Ay, nangayong gino, kay maghubog mo siya. Naiubos siya nga mao kuno'y giatiman ni mo Dudong Michael. O siya kuno, nga pursusog yun ni mong kadugo, ipasagdan lang ni mo. Maghubog kuno siya kay sunugon niya ang bahay, ma'am. Ayaw tagai og bino ha. Taguay nag-istak ng bino. Nayapag na gyud ng babayhana. Ayaw kyud og hatagi ha. Unya, ma'am, ako may awayon, ma'am. Murang magtigre kung masuko. Ariyo na lang una ni ma'am. O, ako na mupuli una da ni mo. Manang ikaw na mo badlong ni ine kay mo patuo man. Unya ra ko mo uli og ibalhin na dires kwartos Emily. Osbon ko Patring taguin ng bino. Aron pagsiguro iyabon ng tanan aron wa say mainom. Ay, itaguan lang na ako mo, oy. Ano, gunpo na iyang mo, ma'am. Impulsted na ba? Sige na, bantayin na ha. Og sultihin nga mo uli ra ko. Ay, ma'am. Sige. Bye, ma'am. Ay, Problema na sa Blula. Bahay ni Mama. nangayo og bino. Maghubog ko no siya kay sunugon ang bay. Ay, ambot, saon lang ko ng inahan mo, Michael. Hapit na gyud ko maobses pa ilob tungod iyang batasan niya. Di na tingali siya mausap lang. Kaya di maging malimot siya na itabo niya. Gipataguan kong bino og di gyud ako pahatagan sa Estela. Pero dalikaton ko lang unya tug pauli. Og mobalhin na din his Emily. Unya papulihon ako si Patring nimo. Nagigsulti si mama mo kang Dr. Chua. Aron ibalin ka sa room number 212. Salamat, nurse, ha. Mayo kay okay na si Doc. Ay, siya raman gihapon mo ay nag-atiman ni Michael. Parehas mamugbalatian ni ining hikayo na. Oh, biktima sa mga badlungon sa katilingban. Hold upper, tulisan. Mayo na lang kay luwas pa mo. Dili pa buot ang Ginoo nga kuhaon mi niya. May tahas pa tingali mi, nurse. Tungod tingali kay love na mo ang usak-usak. Sige mama, paabota lang ang mobile ni mo sa room 212. Huwaton ko si Mama, nurse. Okay, sige. Excuse na, ma'am. Okay. Salamat kaayo, Lord. Ni ako, luwas pa ko. Igon man si Michael. Salamat kaayo, Lord. O kinaot pa nga. Padayon na ang pagsabot ni Mama sa among relasyon ni Michael.
kalipay ko kayo na, Lord. Ingon man si Michael. Nadugay mas mama. Masaway kong bangon. Kaya naman ako pa. Medyo sakit ang akong samad. Pero madara ang kasakit. Huwag mo dugo. Salamat. Kaya ko na. Mo'y nagrabihan si Michael. Pero nahimo sa niya ang pag-anis sa kong kwarto. Tungod sa among gugma. Nakahimo si Michael sa pagbisita na ako din. Nakatuog siya man makatumar siyang tambal. Igo sap ka ibalhin na din si Emily. Ni ako man. Ugi ko tasan. Apo, Michael, Dong. Nagdamgo ka, ha? Apo. Nagdamgo ka ba, ha? Kikutasan ka man. Haid ko. Apo, nagdamgo ka tingali. Niya ka sa kwarto ng ospital. Apo? Dong Michael. Biliraw ang iyang mga mata. Paragwas iyang kaugalingon. Palipawan ko ang doktor. Lola. Uy, naunsa ka magkikuyawan ko ni mo, eh. Nagdam ko tingali ka, no? Si Emily. Ganong wapa. Ihatod na ron to din, he. Giatiman pa siyang inahan ang pagbalhin din, he. Pero okay na. Paabuton ta lang. Makapaus to niya ko nila. Unsa nang gisulti mo, Dong? Napadang ako mo. Tukaw ako niya na si Emily, ha, Lola. Katugon ko. Sige, katog lang. Pahuway ang imong gikinahanglan aron mamaayo kag dali. Katuog kay ni ako nga muatiman nimo. Kipiyong na ni ang iyang mga mata. Nagdamgot yung tingali sa kaganina. Mihangos man og di ko maklarong niyang kisulti. Dili kyut maayo nga biyaan siya. Hanang ipangayo kong Beno. Ay, ala. Ma'am, wa naman di ay stock dito stock room, ma'am. Sa butanganan bas Bino, wala na inibilin. Hurot na tingali ni mong ino, ma'am, oy. Unsay wa na? Unom ka butilya tong gipalit ko. Tuloy na hurot na ko. Ayaw ko baka kipating, ha? Ha? Pagkuha dito! Ay, ma'am, tigaling na limot ka, oy. Wala na lagi. Bisag tanawang pa mo dito. Na, zero na gayon, ma'am. Tamo tingali na ginom. Ay, wala na. Wala in town, ma'am, oy. Akalitse ninyo! At ako gawas sa mag-inom! Ma'am Estela, ma'am, ay. Ma'am, ayaw paglakaw, ma'am. Ma'am! Ayaw kong buti pating, ha? Mapatay ti karong animal ka. Agoy. Hodya! Agoy. Pati yun maninuok. Ay, agoy, wala gayon patuo. Isog na gani. Bisag wala pa makainom. Na, unsa na kag mahubog na. Agoy, tuan na sa silong. Ganun putan mo ko ninyo. Bisagot doon ko pang akong sapi pagkomprag Beno, wak milabot. Ha? Kipasakitan ko ni mo, Ciao Veta. Gipalabi mo ang anak sa demonyo kay nako. Gisakitan ko. Sa gawas ko magtiwas ang inom Beno. Hala. Hala, pasagirit mo lang si Ma'am Stila, ay. Agoy ako disgrasya. Ay, baon ako sa mamubita. Patreng, ngano naman siya? Unsa? Mila ka og kay magpalit og Beno? Unsa? Ato may nam sa gawas? Napasakti. Wala tayo mahimo, ana. Aog madisgrasya, iyan na tinuyuan, Patreng.
Pasag de, mauli ra to. Basig nagpalit lang tong bino. Kay mura man na siyag mamatay kung di makainom. Na, dili pa nakubyaan si Michael. Manawag ra ko nimo kung paari unti ka. Sige, Patreng. Bye. Ay, alkoholik na ginibabayan. Dili mahimutang ug di makainom. Ginoo na lay mahibaw nimo, Estela. Hey. Lola, Nagmata na siya ba? Gigotom ka? giuhaw lang ko. Kadiyot kay magkwakog tubig. Juice na lang noon, gusto ka? Tubig lang. Maayaw tingali nga sudlan mong pagkaon ni mong tiyan. Una ka mo inom og tubig. Magkuha kong pagkaon mo, ha? Pwede man kag full diet ba? Wa man si kidili ni mo. Diyan ako mukaon. O diyan na si Emily. Ipahatod na siya din, Lola. Ni ana lagi ron to. Paabot lang good. Okay naman to ilang mama. Sige kayo magkuha ko og tubig, ha? Ano bang nadugay mas mama? Kilaayan ako pinaabot. Kasi nakumutipon sa room ni Michael. Come in. Abierto na. Ikaw? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!